Salamat sa grasya Lord. Tubig mga idol. Sudan mga idol nay kamunggay. Ako ning gisabawan arang sabaw ay gilain. Tanglad ray lamas na mga bay. Para na sabaw na isda na puy talong mga bay. Itong sausawan Ya unsay giulat mga bay? Banat na pud mga bay. Kaon ta mga bay. Talong mga bay Ako ning kuha gahe mga bay para kaon tanan. Isda. Mga atong sabaw ay. Lami man gyapon mga bay. Kaon ka mga bay. Kanila na mga bay kung isabuan. Kamunggay ra na tanan. Banget na. Humutas tanglad wow. Masarap. Talong. Malunggay. Mga bay. Butuan City, shout out mga idol. Gikan sa kang Flor Delina Ordis. Shout out mga idol ya sa Butuan. Chiri Zavala Dagandan and family, shout out dol. Elizabeth Bitachi o sa pamilya pod. Shout out gyapon ninyo mga idol. Kabanat ikaw lang og sa kang Kabanat ka TV. Shout out mga idol. Salamat kayo nga perminti gyud mo makitaan sa ako ang video. Mga bay, salamat sa inyong suporta. Vitamins sa tanang solid followers nako diha. Birmans naman gyud mga idol no. Ya sunod bulan, Nobyembre, Halloween na. Advance happy Halloween inyong tanan mga idol. Sa tanang mga silent viewer nako diha. Unta mga idol. Comment po mo mga idol kay dako gyud kinang tabang sa kuha idol. Para mapansin ta ni Algo ba. Salamat kay ninyong tanan mga idol. Kalami sa sabaw sa kamunggay. Ayon lang mog tanaw diha. Enjoy watching ninyong tanan. Kumusta ninyo? Siyempre, I love you all. Talong. Singot-singot mga bay. Lami kayo. Urut ang sabaw mga bay.
Tara mga bay, kamunggay. Salamat sa pagtanaw mga bay. Ano pa oh? Kamunggay. Advance Merry Christmas mga bay. Salamat sa ako ang mga bagong follower diha. Hinaot nga di mo malimot og bilin og kan. React, mag-comment o pag-share sa akong mga video mga idol. Tubig.